Samtang nga giuwan karon og mga reklamo ang bagong palisiya sa Land Transportation Office LTO nga gikanang dadon sa Motor Vehicle Inspection Center sa Dakbayan sa Mandaue ang sakyanan nga iparenew ang registration. Si Nico Cirino sa report. Nagdasok sa LTO Motor Vehicle Inspection Center kon MVIC kining mga magpa-renew sa registration sa sakyanan. Sa kadaghang sakyanan, nakamugna kinig kahuot sa dagan sa trapiko sa Subang Dako, Mandaue. Sa memorandum ni Assistant Secretary Roberto Cabrera, mas giistrikto ang palisiya sa inspection system sa mga sakyanan lakip na sa mga motorsiklo. Rekisito na ang pagdala sa sakyanan sa MVIC aron mahatagan og clearance nga mo'y ipresentar sa LTO District Office alang sa renewal. Reklamo sa mga tao, kahinay sa proseso, kagamay sa mga staff nga moatiman ug kagamay sa espasyo sa opisina. Ang ubang mga sakyanan nga diha ra sa gawas namroblema pagyod kay gisikop sa enforcer tungod sa trapiko. Tanang mga sakyanan din sa Sugbo gikan sa mga motorsiklo, tricycle, auto ug mga trucks gikinahanglang dadon sa MVIC alang sa inspection. Kuwag silang staff, kuwag seminar ang uban nilang in charge nga naas gawas. Kuwang silang parkinganan, nag-inani sila, Inon pa ta na ilabay atong papel. Sakto na niya human government agency baya ni nya maginana sila ga istorya. Sa off-cam interview ni Engineer Claro Lumagas OIC sa MVIC, mipasabot nga gikinahanglang sundon ang palisiya nga gipagawa sa National Office. Girespeto niya ang opinyon sa mga tao apan mihangyo sa pagsabot. Aminado siya nga undermanned sila karon ug gamay ra sab ang espasyo sa ilang opisina. Tungod niini, adunay cut-off sa gidaghanon sa mga sakyanan nga susihon matag adlaw. Awhag niya sa mga tao, muduso og reklamo sa ilang opisina kay ila kining iduso sa regional office. Nico Cirino, Balitang Bisdak.